Alpabetong Filipino. Mga letra saka tanog. Ngunyan mga aki, sa udunta ang mga letra saka tanog kan alpabetong Filipino. Ini ang letrang A. Ang tanog ka ini A. Apa. Kamo naman. Ini ang letrang B. Ang tanog ka ini B. Bola. Kamo naman. Ini naman ang letrang C. Ang tanog ka ini cake. Kamo naman. Ini naman ang letrang D. Ang tanog ka ini D. Dahon. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang E. Ang tanog ka ini Eroplano. Kamo naman. Ini ang letrang F. Ang tanog ka ini face mask. Kamo naman. Ini ang letrang G. Ang tanog ka ini gatas. Kamo naman. Ini ang letrang H. Ang tanog ka ini hayop. Kamo naman. Ini ang letrang I. Ang tanog ka ini ilaw. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang J. Ang tanog ka ini jelly. Kamo naman. Ini ang letrang K. Ang tanog ka ini kahon. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang L. Ang tanog ka ini lapis. Kamo naman mga aki. Ini naman ang letrang M. Ang tanog ka ini mais.
Kamo naman. Ini ang letrang N. Ang tanog kaini, nigo. Kamo naman mga aki. Ini naman ang letrang N. Ang tanog kaini, nye. Ninyo. Kamo naman. Ini naman ang letrang NG. Ang tanog kaini, nga. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang O. Ang tanog kaini, O. Okra. Kamo naman mga aki. Ini naman ang letrang P. Ang tanog kaini, pato. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang Q. Ang tanog kaini, Quezon. Kamo naman. Ini ang letrang R. Ang tanog kaini, relo. Kamo naman mga aki. Ini naman ang letrang S. Ang tanog kaini, sapatos. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang T. Ang tanog kaini, tasa. Kamo naman. Ini naman ang letrang U. Ang tanog kaini, usa. Kamo naman. Ini ang letrang V. Ang tanog kaini, vinta. Kamo naman mga aki. Ini ang letrang W. Ang tanog kaini, walo. Kamo naman mga aki. Ini naman ang letrang X. Ang tanog kaini, X-ray. Kamo naman.
Ini ang letrang Y. Ang tanog kaini Y. Y. Yoyo. Kamo naman. Ini naman ang letrang Z. Ang tanog kaini Z. Z. Zipper. Kamo naman mga aki. Ngunya naman mga aki, sa udon giraray ang mga tanog kan kada letra. A B B C K D D E F G G H I E J J K K L M N Ny NG O P Q K R S T U V W X Y Z